の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないでAyaw ba? Magawa ba tayo? Oh, teka. Oh, kailan nyo diri po ah? Ako bahala diri po. Patay may upaw Uy, yun. para mo do, balik na tanan do. Kayo kailan nyo diri po? Balik tayo. Kayo kailan nyo diri? Balik Balik na, balik na. Kayo Kuyo ka dito do, pare ba? Kuyo ka do. Teka. Soda ko dong, soda ko dong, soda ko. Ara kagi. Lamig na, lamig. Step. O, tabi. Taray. Uy. Uy, pa. Uy. Ay, ko talaga siya mabuti. Tara. Ako lang. Oh, pero tapsoy. Okay, balik mo. May plus mo yung gold. Ano? Plus mo yung gold. Nanabi. Sayang kaki. Ako lang. Nabi. Ako lang. Ano ba to? Aros na tanan eh. Na Carlo. Kasi ka na Carlo. Wala ko na 21. Ako na! Pati ko no. Uy! Ako na! Uy! Uy! Idol ko na RR! Ako na! Ay, ano sa Ay, si Carlo. Dapat matay ko ni Carlo. Kanisuot ko din tsugi. Bayog lang mo duhay. May manira RR. Doon ako. Guilty Britain nilo. Wala, for the first time in the way. Sa dapat. Hindi. Pisti, ano diri ang bot yay? Not. Yan, ay ang bot ka. Ay, tayo ito. Ni Brad. Ano, tindahan na. Natindahan sa bundok. Idol ako Basta, di na ka mauwi, Rush. Tulungin ako RR. Prepare ito, hindi pa. Dan. Inasmer pa. May RR pang makusap. Nagyapon bridge. Okay. Nadira okay. Patyo dira. Hindi na kanya ako, so. Kipatay na okay. Ana okay. Gihigit. Ay, buta. Ha? Tana. Idol ko na ko RR. Sige, lausir. Oh, Putoy. Okay, nadira pa. Okay na dito. Nadira. Apiste ba na ko tutuloy? Mura si Ar. Tay. Mura si Ar. Inamos na. Chan. Sige na. Apiste ba na ko tutuloy? Yawa man ay. Laupot sa kamaya. Gamay ka na dugo. Tay. Ano mo to, princess? Baon ka mo? Ay, yung gawang ilo. Kadaog na to. Abawang. Abot mo nila. Ano, babo ba? Ay, nagara. Agara. Di na. Ay. Oh, tay, joke ka na kayo. Joke naman ito daw. Ano, kaya? Para tinoho na. Oo, ikaw? Ba, igo ang botay. Ako taga ba? Ako wala. Okay.
Uy, huwag mo tawa na. Sunod dito na Mga ako. tutay. Oy, nanae yan, nanae. Patyer, patyer. Go! Atrap kayo ha! Ayay. Ganda na dito mo. Ibaw. Asa mo ba? Nano dito? Okay, na-short isa. Okay, nadra. Okay, nadra. Okay, dito Ang ba? mga ngayon sige, nagbagay. Isa hari. Oy, dito po! Dito! Ang gutom. Nice! Ano sila? Ano, sinumungkay mo. Hoy! Ba't ko? Parang pa daw. Na sila lagi nga lagi. Buwagin ako kanina. Sinumungkay na sila doon. Bagay sila, parang kita Yo, bagay. yo. Buwagin ako. Nice. Ba, ada apa ba? Ah, si Garapaw. Ano na ba? Ay, Garapaw. Uy! Ah! Kita tumukod. Ha? Sige. Pasok kita kayo. Tipo! Ano kayo na Oh, to? luluy. Anadre, anadre. Ah, Ano? Nadra pila. Anima sa kabok, ni Sol. Puros lumigas. Steam, gasay. Nachin! Look out, boy. Nachin! Alin mo siya? Halag, ya atay. Ay, ay, pag-joke. Ilang, pagsuwer ang tanan daw. Sundot sila ko dire. Duming, mataan. Sa dahanag mo, bahala mo dira. Lakos ka tanan. Basta dira ang kamuka. Okay, let's go. Aha. Yo! Sige, bago banlay. Ubus! Ubus na sa, ubus na sa! Bago Tara, idol na wan. Ah, bawa sa mudag tira. Natras eh. Ano? Sa pagkuya. Yotoy. Natras nyo na. Kita kita katong kauban mo sa loob. Ay, kita ito kauban ni Gado katong katong tagabang kauban. So, ni Juki ba? Ay, ikaw ko Juki ba? Just then. Okay, Jod. Ay, so to Juki? Pare ta ba? O, Jonas ba? Alin ba? O, asa, kita rin kauban na niya. Ikaw na. Ikaw wala sa lingwa. Wow! Oy, kapag patanan mo nawa. Okay, okay, okay. Last na. Tay, pataya tatoy. Diba? Back base, o, yun. Tapos. Eh. Ano? Ay, atay, be, asa na pito. Nibalik ang tumit. Lang, bombs kayo. Dito. Di ba taas ba? Ano? Ang bombs pa ko, no? Huwag ko ay. Dito daw. Yan. O, ako ba? O, wala ko mo ano. Wala mo ano. Bawas na yung ito. So, dito ko na to. Buhat na to. Natin eh. Tatay. Nice ka. Ate, ang putoy. Ano yun? Ano ba? Nice ka, Jim. Dos. James, ano? Mura lagi James, no? Di ba James? Pagsulay ra ang tanan. Pagsulay ra ang tanan. Kay pinangga tas ginoo. Basta niya. Rasta. Nakatayoy. Dala ka, tara. Pagsulay na pamilya ka. Gi! Na! Gi!
Oh, report siya pa. Una kay kontra siya pa. Wala na, oy. Ara daw nga. So, Ayo! Go! Ay, lo. Oy, tulan na James, hindi ka wasang ira. nadra ko. Ibaw. May pakan sa kita ko, Mark. Ara. Pag sulay lagi ang tanan lagi kasi yung pamunik mumain na nila tawa. Pag sulay lagi gusto yan na kita mo gali kapag yung tamo no. Pagtondo. Mantay bitaw maghilak mo stagor na. Kaya natin yan. O, naglalabay bumbalong diya. Dapat yan. Wata ko, James. Wata ko, James. Ay, kubata, James. Alisin mo sa longge. Wala ka na. Pasa ka pa. Ari baw. Ari lang dito baw. Bahay, sige ko lakaw ba? Ayo ano lang. Di mo oh nanay. Oh, lagi so yan lagi tiga dog, pamando rin yung ano, tayo lang madali. Luso di asa bumalo. Di mo sakka. Sige ko. Nadira ko. Siguro sakka lo. Iyo lang puwa tumataka ka. Arler. Ay, mag-relo kinit. Ilog. Mid. Labay diri ah. Lungbi. Asa ka paw? Ay lang kaya. Short paw. Bata niya eh. Dagan nila Larusa. Lupag ko na ko sa... So yan na ginawa kinit yun. Ang pa pa gara na sila. May pakoy niya ito, no? Ayaw, payag lang mo. Uy, ay mo pagsulit so, mga tabugok. Suwag yung ulo. Patay yung mga anak dyan. At least, di ba taan? Miyadok, milag ko no. Ara, nadra. Lo, Nice. iyo tong ipa mo tay. Baka dyan! Na short isa. Wala. Dagan na lang. Dagan na. Ara. Good life. Lo, buting ang botong. Patyak. Pagtay mo nun. Nice ka, nice. Kay pinangga ko sa Ginoo. Yung boss. Ay, tuloy na ko. Ere, mukla siya. Magana niya. Pasaya sa tamo. Ready. Ayaw, Grid. Ayaw na lagara ko. Ayaw pa kay. Sampa na. Oh, sampal. Ban ginto! Sampa. Kami ito. Upgrade. Ere, room 1. Naibigan ako yun. Pinalas-dis. At pinag-okay. Are, treto password, treto. Kaya sampag yung kinit. Soda lang, oy! Okay. Are, treto. Ang tarong daw! Okay. Rumit. Sampag yung Sampagapon. Treto. Okay, Fred. Treto, kaya dali sampa sa. Ako great. Room 8. Oh, random. Kita na ako. Okay, panalo ko. Rumwan. Ano na yun? Si Gandong ba? Random ay tatanaw na. Random lang ako. Ayun lang ako.
Random mo, pinito. Ano ba? Kibinmin sila. Kibinmin. Ginawa ka dyan ang sabihin ng faith. Kuya na! Asa tayo tani? Balik kayo, babawi. Magtay mo guys. Oy, na-refiner lagi ni. Ay, di. Pinir ko no. Awa, pakita na kita. Turi, oh. Turi. So, yan, grade 1 Ay, so yan yung sunod na bukan niya. So, hindi. Gusto ko nakapugulo to yung Kasi wala rin pa na interest bala pa. Sir, kini sir. Edit ka. Ay, Ay, sa kasoda. may kasakitan ng ano niya. Wait ka na. Okay, nabi. O, ilis. Dog tayo eh. Asa ke? Yan, sulo to guys. Balik mi. Out, di ko Ginadira ka na sir. Wala pa yun sir. Bungod. Dali. Uy, pagtanaw oy. Bugo. Grabe ko ba na ay magtanaw. Nagigante ko mo na. Ano, rush to patay to dito ba? Ay, kulusod lang yan, Rush. Ay, naku. Ano, ito, tanaw dito. Dali. Adrian. Halo. Okay, dua ka bukpe. Ay, karatol. Gi. I see a monster. Cek. Wari be. I see you again. Buyog mo daw ka, tungo anak mo. Bataya, paena. Madali nyo lang kausan. Uy, taro mo eh. Agahubo ka na sila, ay. Grabe, no. Nagkuro di lawas ba? Tara na. Nay, na. Nay. Sitang. Ate bata ay. Ito, okay, lumutay. Ano isa? Kaya doy. Sita mo to. Yun to, James. Ay, Napatay na ako init. Ayaw yung ano. Ano mo bukul ko ni piso? Ano na yun eh? Dali, May nako. batangan yung 6 na piso lo. Dali lang. Ito mo Di mahugay. Di mahugay nga na. Please TV lo. Agi atay. Umot sa ako ah. Virus mo na. yan, kulay. O patay na ampo to. Wala na dire. Wala na lagi dire. Ramido. Tay, ito bosa. Tulong na lo. Nababaw. Ara. Wala. Ya atay sa ako. Ang long mo dito. Ratol. Hindi ba to ano? Root pa to. Okay, so Kaya ko lang. Kansi na gini eh. what's the dimuhitan here? Awat to spy buang. Ay. Sige po. Kami po. Sige. Oh, natin niya. Oh, nalailo. Nalail. Nadribin. Ay. Oh, namuti upaw. Nananggala ko. Oh, nilagi mo tira. Nana. Kakain ka. Sinasadabangan. Ala, oy, bungko. Bungko na itong ano. Nadrapaw. I see. Nagalimok na sa sakuna undo. Kumayo. Asa ke? Na kami. Ara. Nasa na. Nice reforma. Sa mukha ni kasusod ang tanan.
What the John? Bangog na tusog ikay. Tinutun ko na. Bantay mo di mo minauna. Okay, tinata. Oh. Ang turatang batay tahanan so dagutan na. Tara na. Ay! Nabugok dun! Senyorita bugok! Sopo doy! Kita galing mo para! Anak, kedua ya bro. Ay, bugo. Bugo mo ta. Ay, gisuka ka. Gisuka pa gigi. Gara. Ay, kamu na may. Sabay! Ano, bro, pas-pasin nyo, liho. Dapat ako. Uli tarungon ron. Adiri. Woi, adiri ya. Nana! O, galing mo doy! Okay, na-interest wala. Sulang. Isa pa. Woi. Hey. Adiri, ito rin. Katoy sa itim mo. Doon na kabog. Anda. Ati babaw. Anda isa. Ra. No! Pusiloy! Lor, tulunasan. Lo. Uy. Ay! Ay. Lala. Uy, lala. Layo. Oy, layo. Buko-buko. Ang tagsuwag. Yo, tapos kayo. Tapos kayo. Hoy. Ay, si Kuso. Gila. Wow. Awa ko to, oy! Ayan, Lil Pilgrim. Oh, nagpa-A na! Grabe bata. Ano? Eh! Wala. Baka na pag-inuman. Hoy, tara! Wag. Mutis ka, Jim. Ulo, ay. Grabe bata. Di mo kusti. Anong mo? Dito bata. Iskan ko. Kasi gambar. Are. Ha? Are takit. Gigi. Ano to? Gigi. Uy! Wanna meet ha? Ayo. Pak. Iya. Ana. Ano, oy! Isod na mo ba? Ayo. Ah, na-water. Water. Sige ay. Yatay, bahan niya matagi. Biyaan ta nun. Iskan mo. Uy. Opo. Tablang, tuloy mo. Ay, Uy, ano? Smoke! Uy, di na ko kita! Ano. Ay, tara! Nice! Kita pa natin! Okay, usan na. Sige, masaba ko ta, ay! Yan. Kamay, ay! Ilong to! Ala. Dito ko ilang. Ibus din mo. Bilang. Uy, nakita na ko! Ganito na ako, Steve. Ganito. Anong kaya? Lupo! Pwede ka tatang game. Bukan ako siya. Ay, good. Tapos na pinitayin video siya. Kamu dahil. Wala. 0.0. Jambot yun! Ayaw. Ano, baklat siya. Kasi sa nang kontra na eh. Saka, wala. Berbahaya dugo. Namid. Kauntan na. Mid ba? Grabe bataan o. Grabe gaya tudluan. Kamay kinukuus ka. Napitas kayo, ako sa akin, nakilit kayo.
Gausa. Luna do.